Anyang laki din! Oy, Mare, congrats! Naimbag ka pa ito nagsweldo kan ni beloved Meta? Ay, sa kakit dimot, Mare. Basit laang mo't. Umdas nga igatang itiasin kan bugkoong. Oh, better than nothing. Iso nga itultuloy malata, ti pa nagre-release mo. Tapno agtultuloy mo ti pa nagsweldom, iso ka pa eh. Wan nga rod, Mare. Iso na lang, tanagregat ti agaramid iti content no maminsan. Oho, si kakit diman. Nagmayatupay dagiti content mo. Urayan niya't ipopos mo, katadala ta views mo. Gaputado mo ti followers mo. Sapay la ko mga rod tamanay nayunan pa'y, Mare. Tapno at adamot nga umado ti views, ti kada upload ko iti reels. Naimbag pa'y nga rod kin ni Mariana, tanapadasan nan tinagsweldo iti reels na. Wen nga rod. Uray siya ka tumapalakmat kan kuana. Iso nga itultuloy ko latama ti agpopos iti reels ko iti Facebook. Ay, huwag mawalan ng pag-asa kung nada nga ron. Sa bagay, husto ka iti day nga imbagam. Iso asi ka, itultuloy mo latama ti panag-reels mo, Mare. Malay mo, after a few months, mapadasa mo ti agsweldo iti dollars. Wen Mare, itultuloy ko at talaga sa anak amapukawan iti namnama. Oh, well and good, kumare. Nasaya at tanagranata, Mare. Apay, Mare. Saludsudan ka lakuma, nupod no tinadamag ko. Nga anya? Nagsweldo ka kano iti reels mo? Ha? Aywan. Ngambasit laang. Tabasit pa'y laang mo ti followers ko. Iso abasit mo laang ti views ko ah. Kasta ka di, kumare. Hay, naimbag ka pa'y nakasweldo kan. Makitkitak mo dagiti reels mo, kumare. Itultuloy mo lata ah. Ayun, Mare, ituloy ko at talaga. Barang mapadasak tuman mo ti agsweldo, kasken ka. Magisina kon Minda. Kunaklagad din nung nakaluto kan. Ha? Ay, kwa, mabiit lang lakay. Ina ko nagluto. Anya? Alaunan, ngam agluto ka pa ilaang. Anyat inararamid mo ya. Uray siya, mabisinak mo tan. Saan anak kaluto ni Nanang? Gaputa day ta nagar-aramid iti video nga i-reels na tinar-aramid na. Anya? Hay, da kayo nga agama. Di yuman dilla-dillawan ti pa nagre-reels ko. Tano agsweldo akto. Awan sa bali ang mairanod no saan ada kayo. Anya lakit din aya. Nagadulkat ngay bagbagam nito Minda. In kagat agluton tanay, nabisin kamain. Naimbagpagang ka, taura saan ka amangan iti mano abulan, saan mo amarit na tibisin mo, kaputa naglukmag ka. Anya! Anya lakit di mo ito Minda. Unay na. Naglataw ka lang arudin na nagluto. Sakit ka stipay, anak say. Ado aririm, di kalat amangan-amangan. Ay, unay na ya. Natang lang arudin ti sidaan. Naksit pay. Anya laki di mo tan. Ay, ultimo sabaw. Nakapabgan. Anya ka mo tan. Mangan kalataman, no di mo kaya tinluto. Inka mang sapul iti panganam. Salbag ka kidi. Anya? Ay namindaya. Kasano ngamin amabantaya magkan matimplam iti husto ti lutlutwam. No dahi tamot la silpon mo ti mulmulagatam. Kabayatan ti panaglutom. Nagaduka manan nga bagbagam. Agri-reelsak nga raod. Anya ayang amin ti bibiyang mo. Kat kayat ko nga rod mati agpost. Tapno makasweldo akaskin ni Ana. Anya lakit din aya.
Ilako anak man iti dua biskwit, kan may sa akok. Jay batit lang, abuti ha. Mabisina ka talagan. Ha? Ay, mabisin ka. Apay, saan ang nagluto ayan ni Minda? Nagluto na, gamay na. Awan ganas ko amangan. Anya? Nabambanog ka naggapoy di bangkag. Sumangpetak, saan pa nakaluto? Nagladaw lang aruto nga gluto. Naksit pa'y. Kas kada nakap-apgad ti sabaw na. Ay, na yan. Ala, mabait lang talak tigat-gatangam. Oh, adtoy. Ay na, agyaman na ha. Imbagla pa madpuditibisin. Masurunak ka talaga kay ni Minda. Dayjay tumo lang amin agririls ti kukwanan sa. Wala na. Isong awanan ti oras na agasikaso iyo balay mi. Gapiti panagri-reels na. Ay, na yan. Ay, bagbagama ti asawam. Saan mo't ama iparit ti agrils ka? Ngam saan da kay kumaaliwayan nga ilutuan ah. Anya lakit din aya. Ay na! Sumang-sungod ka pa ilangam, agkat-katawa ka matambading. Uray akla na bisina na nagdangag iti para kita gasawa. Agasawa? Asinong agasawa? Daanton kan Mindaan, nagpigsa tingiwad da, mang mga giti kalsada. Anya? Taapay ka no? Saan ka no na masangsango ni Minda tagluto? Kanagasikaso iti balay da, gapo iti pa nagre-reels na. What? Nabisbisinan ka no nila kay na nagapo iti bangkag. Sumangpet ka no, kat saan pa yung nakaluto. Ay, na yan aminda. Yak manam mo iti tayo ako marita. Uray ko mag-reels Ngam una-una kumamadlat di agasikaso iti balay da. At iti basit akik, pansit kan salad nana. Ay na, agyaman ak unay Nagluto ka ita Apay, birthday ay Saan nana? Nagluto ak lang iti basit damot basit katas ti reels. Kasta ay talaga mot Ala, itultuloy mo tapno agtultuloy mo't kagsul-swildo ka. Una na, uray sa gabasit. Isuka pa nga igatang iti asin kan bugoong. Aywan amum ti baset no maurnong adaw. Agyaman akmanan iti inyag mo amakan Awan anyaman na nana. Anya lakit din Sayon to isubli dagiti container Mabuybuyak man dagiti reels mo, Minda. Kasta ayan nana, ay nakat agyaman Sapay la ko mga rod, ta iti kabitan panawin kat makasweldo ak metan. Wan kas laki ni Ana, kitam kat nagsweldo manang. Iso ayan. Katuan, imay nagpadigoy ti salad kan pansit idi kalman. Anya? Hay, anya metan na babae. Saan pa'y anangiranod mo? Ha? Siyak tulamot ti makasweldo. Ultimo na day babae. Naghimot-mutan day nga ana. Kunamlano kalatakan vlogger ti awanan baeng. Aniya? Hay, isolaang ti kumarik nga into lang na ti kinaimot na. Ay nyalakit din. Ayak! Nalabas talaga ti kinaimot na dayja babae. Imot talaga, imot. Anya, asino man daytan? Dayjay man nga ana. Kunam no iso ti kalatakan vlogger. Kaano nagalas mo dagiti content na. Apay, kasta man ti bagbagam king kuana. Apay, adabasol na king ka. Ay na, basta. Nagimot dayja babae.
Ay na, siyak tula ti agsweldo iti reels ko ah. Talaga asaan ang makaraman day di a babae. Ha? Taro pa na. Anya, ay unay kan. Sapay lakuma, tamahak ti account na. Tapno mang rugi manin iti reels na. Salbag a talaga. Diya ka muna niya dahil kay bagbagam. Hinga man lang agluton. Saan ka asao dita? Makarengreng. Ay na, Mare. Nagsakit matgayam tinagam ni Mindagan ka. Ha? Taapay. Awan mo ti basol ko kan kuana ah. Nasakit ka no tinagam na gaputa saan mo pinadiguan, idi na minsan ngaldaw. Anya? Gapula ang iti dayjay nasakit tinakam na kanyak? Katuan, amo matanda ya Minda. Uray ba si Tabana, kat big deal kan kuana. Anya? Ay una yan dayjay aminda. Saan ko nga inikan ata basit mat ngamin dyan lotok idi na minsan. Kat ikakto mat ain dun sumaruno ko ma. Ha? Kato na pa na imbagbaga iti kaaruba. Ang nagalas ka no ti ugalim. Imot ka kano. Into lang mo kano ti kinaimot mo. Ay ti salbag. Ay anya lakit din aminda. Ngambay amon ah. No iso tinapan na imbagbaga. Adalatan ka dagiti karuba no patsyanda ni Minda. Ay na, agri-reels kayo manan nga glablabananang. Ay, pumanaw ka man dito'y, sika, kulasa. Di nakpakibibiyangan iti panagri-reels ko. Salbag ka kita eh. Anya, kasanumit ngamin. Mano nga oras yun ditan nga aglablaba, di kay matlamalmalpasan. Hay, imama ka talaga, man nakibiyang. Saan ka man nakibiyang, nanang? Ngam, saan kayo pa'y mat anakaluto iti pangaldawan tayo? Sumangpot tumanan ni tatang, agungot tumanan ah. Hay, nagpadaan nyo talaga nga agama. Di da kayong tagluto, no di kay makauray. Anya lakit din aya. Ay, unay na ito kastuya biyag. Oh, apay manan aya. Di ka man nagdamdamag akasta. Anyat oras eh. Kung saan ka pa alakaluto? Anya ka batan? Dahil tuma ngamin agri-reels tar aramidam. Ay na Anton, makasweldo ak tulaang iti panagri-reels ko. Ultimum at talaga. Imbes at tulungan nak, paayin nakmat. Gapo iti panagsasaom. Nagatulaki din amom. Idi pa ang good nga imbagam dayta. Tawanan di naglabas. Nga maging gayta. Awan pa na swildom di ta reels. Anya? O na yung tikas ta, biyag ko na malang. Tunggal agawid na tahawa na bisain. Awan pa'y makan. Aguray pa iti manong oras. Sakit nakset kas kada nakap-apgad malang ti sabaw na. Ha? No di ka makauray. Saan kan amang mangan? Anya lakit din aya. Apay kumare, tunggal lumabas sa kikiparangan nyo. Mangag ko ti panagap-apay yung kinilakay mo. Kat, bibiyang mo nga'y kuma. Anya? Ay, nagtangsitan. Awan bibiyang mo kunakmanan. Kanayon kumat ngamin amangag at ipa nagre-reels mo at ipag-uungtan nila kay mo. Saan ka kano magaluto iti husto nga oras? Ano naman ngayon? Na- Ha? Dandani akmutan agsweldo iti reels. Iso huyo kay to amin. Ha? Agraman jay kumarem imot. What? Iso ano kanayon mo amangag ti panagapapamikin nila kay ko. It's none of your business. No? Anya kalakit din aya. Si kamot gayam ko Mariminda. Kumusta ngay? Nagsweldo ka din iti reels mo? Dandanin
Apay aya, ha? Uray ag sweldo saan ka ang mairanod iti kaano man? Nagimot ka? Di ka pa'y nangiranod iti sweldom? Anya? Padigwam ti daduma ak aruba. Ngam siya, saan? Anya lakit din aya. Ay na mare, basit lang ang abanag dayjay. Isukit din ti pagsaksakitan tinakam mo. Ay unay kamatang. Ay basta, nagalas ti ugalim, nagimot ka. No siyak tumad ti agsweldo, awan apulos ti maramanam kunak tumag. Anya lakit din aya. Wan ka na warod. Numakaswildon to. Bukudan na kanaw. Ultimo tayo kano amin. Saan tayo kano ama iranod? Katanya ngay ngarod nana. Saan tayo mo't apilitin amang iranod no di na kayat? Anya lakit din aya. Ay won O na yan di amin da. Kasla ubing ti pa nagpampanunot na. Oray basit abanag kat ado ti dakas ngay bagbagana. Bayan yun nana. No iso ti pagragsakan na apay kiting. Kanayon na nga ibaga, nagalas ka no ti ugalim. Imot ka kano. Nga miso mo tinagalas ti ugali na. Da kayo tinangibagay ti day tanana O na yan aya. Katuan mat. Ure man no idanon mo kan ko anatapod no mat. Alam amin akawas mo anak ko. Agawid dalagan ijayan ni Lulam ija lugar mi. Ha? Ay, kayat ko day tatatang. Ala, paspasa mga rutag karaw. Tawan pa'y ninanang mo. Lapan siguro man nag-video iti reels na. Saan pa'y nakaluto? Kan saan pa'y nakalaba? Saanan ang malagto ti kabalyo jel lalabaan na. Wan nga ron tatang. Jay tumat ag video der anamiden na. Nga uray saan pa'y anakaluto. Nakainaw, kan nakalaba. Ala, di ka madanagan anak ko. Taijay ayan ni Lulam kasanakas jay. Maasikaso nakaanaimbag ni Lulam. Ala, darasang tagunay. What's the matter? Abay ngay, nagsangsangit ka, kumare. Anyat na basamagan ka? Ay, mare, awan dagiti agamak. Pinanawan da kaun. Aniya? Nagawid na ni Jay lugar danton. Inala dami na kamusda. Ay! Atay taminda. Gapo, iti karirilis mo, saan mo ida ang maasikaso? Naku naman agsweldo ka, ultimo mi, asaan na mairanod? Oh, anya ngay ita. Ultimo piso adulin. Awan pa'y nasweldo. Ngam, ay, pinanawan dagan dagiti agamam. Saan mat nga minadakas? Wano may parity pa na grills? Iso na lang, Tauna am kumamat nga si kasuan ti anak mo, kan ti asawam. Anya nga ita, ha? Mare. Ay, sos! Ay! Awan lata mo kan kaminda. I don't know what to say. I don't know what to do. Anya lagi dinaya. Ha? Anya ngayon, Mare. Pimanawan nagiti agamam, gabuta saan mo idama si kaso. Ay na mare, pangaasim man, tapautangan na. Uray umdas lang ang apagpasahik amang surot kadakwada. Anya? Katkunak man yung nagsweldo kan iti reels mo ako nam. Nakunam pa hindi kanyak. Ano makasweldo ka? Kat saanak apulos ang mairanod. Anya lakit din aya. Si kakit dimot. Kun kunaklaan day jay mare. Alamot tan Ay na, pasensya kan kumare. Ngamawan maipautang ko kan ka. Ita nga awan dagiti agamam, ipamaysamon ti agreels taawanan ti ilutwam kan ilabaam. Nga lakit din aya. Anya? Si kaman pa ti asawa pinanawan da.
Gapoy ti kari-reels mo. Saan mo't gawin ang maipari ti ag-reels? Lakit di unaon ti pamilya nga si Kaswan. Anya nga ita? Di ka pa'y nakasweldo ngam nagtalaw dan. Ay, una yan, Minda. Isimpan man nga Minda pa nagpampanunot mo. Ay, balosong to mga men. Nya lakit din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anya Laki din. Ay, saan arumbang amaikan ititawid na day abaldang? Tawan mo't asawa na. Ne. Uray man pa'y awan asawa na. Itod tayo latamot ajar umbang para kang kuana. Nagado ti anak ko manong. Siya klaangan ti pang tadam di tawid na kuma. Ikaklaangan ni Baldang iti kwarta na. Ay kat nukas talaang, tad adumat ti putod ko. Siyak lang arudan ti rumbang apapananday tatawid na. Siyak lang ti mangtid iti kwarta ni Baldang. Nagrigat ka mo ta nakasasao manong. Sikat ti nagrigat akasasao. Surutan tayo latang aminan ti bilin dagiti naganak tayo. May papan ka dagiti tawid tayo magkakabsat. Tapno awan nariri, ading ko. Iparito ket daytoy agum ko. Iraman ko daytoy pingping ko, tapno ad-ad na, apo min kasak. Hoy, Baldang! Oh, nasaya at may kadito'y balay manang. Talaga nga inururay ka. O anya, iyawat yo ka din kanyak jay titulo ti daga. Isungarod nga imayak ading ko, taumay ka kumakasarita. May papanay ti dayjay. Ah? Taapay? Kwa nga min ading. Amumat nga do ti anak ko. Uray dala sa nga pulo. Ay na, amok tituloy daytan manang. Kaya't mo atagi ko ang tawid ko. Ay saan ang mabalin? Baldang. Saan ang mabalin? Nakabudget ang dayjay. Anya? Nakabudget eh? Kaya't mo asawan? Ilakom? Kat, anya ngay nga rod. Kunak ano talunam? Wano aramidam abangkag. Uray no kastoy ti rupa. Sa anak ang makapagtrabaho iti daga. Makiasawa ka nga minan ay ti manalon. Panagkunam ka di, adda mangayat kanya. Manalon? Ay, imposible ang awan. Nabayag ko man ang inaramda. Lakay a manalon? Imposible asaan da ka akayat. Itad mo jay tawid ko, taila ko. Mapanak agparitoke. Anya? Ay, tila pang panunutom si Kabaldang. Day talaang ti pangigastusam ititawid mo? Dakkel aba nagkanyak day tama nang. Nauma akon apangit, kaya't kumitnan ti pumintas. Apay ana druwi-druwingan da tarupang Baldang. Daytoy dagiti kayat ko nga iparitoke, manong. Anya? Agparitoke ak. Patangusak dayto agong ko. Daytoy pingping ko, patakkelek. Ay, Yosef, agmuuyong kan samot tay. Siyakton ti kapintasan abalasang. Adon to ti agparinto mga agaram kanya. Iso nga itad yun tay tawid ko. Baldang, makisarita ko mga rugeng ka. Tagasam dagiti putot ko. Kinsida, Ay na, santo... itad yun jay tawid ko, period! Oy, Petro, makikita mo ka ni Deta lumabas. Ne, ni Baldang tata. Abay ayang. Balasang pa Deta. Uray iso lang ang tinabati ang babae dito'y lobong. Jack Armand tata. Ah, kaabay, Mike. Kit no naglaan.
Karup-rupa iti karag. Uray at nalawat itawid na. Bagay kayaw. Baro ka, balasang mag. Sayang mo dahito kinatayar ko no isulaan ti masawak, tata. Kasano nga mo manalawat itawid na, tata? Amo ka, tasak ti gumatang ititawid na daga. Nay, apay ilakla ko na ya. Wen, kasapulan na kano ti kwarta. Nakamuan na o pangan-anwan na. Ay, nung napintas ko siya kung ti gumatang di tadagana. Awan to mga may pulos pangay ayo na. Awan ka apil-apil na, tata. Kunang matlano sino ang gwapo na ita Pedro. Kat, talaga mat anataan ni Pedro. Iso abarupay laang aging gaita. Gaputan na pili iti balasam. Apay, inan ano na kaya? Inuyaw nagkit din. Kat, umanay asangita? Nagsakit tinakam ko. Tanang ko dagiti yung pagpaganay dilim mabasa ki Jayayanda. Bay, amla ka din. Iso ama pa nakagparito na talaga. Ay na, baldang ading ko. Mabalin ka di? Apag gudwan ta di kwarta naglakwan? Ay sana mabalin. Anya gudong ibagbagam. Ipagbagak laang mata. Apay ama sapul ng agungot ka ngay. No di mo kaya, di saan lang? Manong, itulod nakmat na iti paradaan tibas nga agpa Manila. Ay, agbiyahe kaya. Mapanak nga rod agparito kay. Warak manusan mo nga ituloy dahil ta aplanom. Adda kanyak ti kwarta. Iso nga ituloy kun. Mabigbig da kan tupay nga tayo ito nagawid ka. Amangan no sa Anton. Ay, agura ka nga ruda. Tapitsurin ka pa dito yung silpon ko. Paimbag ala pakalaglagi pa. Iti sigot arubam. Saanan? Apay alagi pampaylaan nga iti sigod alanga. Ay, saan ka makaliplipat ating ko? Agawid kan tulat ta dito lugar tayo. Apay ajak betul makikita ni baldang dito lugar tayo. Kung amin tata. Kalpasan nga intag ko yung bayad tinagara. Diyak mo makitaan. Napanin dyan Manila. Hindi nga agyan. Siguro tata. Nauman dito lugar sa'yo. Ibagba ngamin kini Pedro nga armbon na ka. Ni Pedro peti ko na yun tata. Napili iti balasang tayo dyan. Bagay tatagpada na single. Diyak malam mo. Awan sa matin plano ni ading ko ang makiasawa. Yaman amo. Napay ang nagpili nga may nagtibabaro. Dito lugar tayo. Basta awak man dito'y abaldang. Madimat na umawagan. No kasano ti bagbagana pa nagparitoki na. San pa'y nga tanalpas ti operasyon daking kuha na? Apay, adu nga taaya ti impaaramid na. Unay kat nga minan, tatila malaglagip na. Jakman amo, no anya ti pinagninawan daken kwa na. Ta saan mo't ngamin ang napintas. Naglapad ngamin unay jalogpap nga agong na. Sakit nagpuskol dagiti bibig na. Baya mo, di mo uyaw, takap sa takit nga ron. Ay, kat sapay la kumangarod tatablan jay operasyon. Kat magunod na ti kinapintas at tartari gagayan na. Agkukuyog tayo nga gawin. Tapos saan tayo amarit na tibanog tayo? Ay kawa na. Ano san tayo magmag na dito abot-abot adalan? Saan kat nagpigsa ti todo na itirabi. So nga raw dadadanin na layo. Diyan balay may tagay mato ti danom iya karayan. Ada sumungad alugan. Huwag nagpasok. Kailangan makita na ita, pero aba na. Aglisi kayo.
Tani, nagpartak. Ni, maparsyakan tayo. Kunakon ko. Ay, kitaan nyo yung plate number na. Ireklamo tayo man tayo taan na luko, driver. Amo na nga damagmag na. Pinartakan na kayo din nagpataray. Sana balay. Tanaalak yung plate number na. Apay, sa di ti pa na mabigbigat. Si Mangbot kanon kat ni Baldang. Kano nagawid? Jack mo. Basta nagawid ka nun. Isu ang mapanak man. Si mangput gaya man. Di man la dimagas dito balay. Tinto pa'y di magas iji balay mi. Sige, amunakan, ta sumaruno ako. Ew! Ew! What's that? Iw ka nga iw. Ipos dayta. Sika ka din dayta, Baldang. Excuse me, Vanessa na ang pangalan ko. Ah, sino ka tamon tinagan mo? Pati pa nagsaom sa bangin. My name is Vanessa. English ka pa yan. Baldang is awanan. Nauna is Vanessa. Ne, pimintas ka mo't nga agpayso ading ko. Saanan alugpap day tagong mo? Saanan anapuskol dagita bibig mo? Angam, kaslamot bibig ti pato. Kunakan ka manang. Siya kun ti kapipintasan dito lugar tayo. Ay, kunaklaki din di mon amo ti agsao iti sao tayo. Kasta tapno agkikinaawatan tayo latta. Ay sus, mabain ako nga umabay kan kapaldang ading ko. Nagpudo ka matay. Vanessa tinagan ko sa anan abaldang. Ah, sino ka tamo? Kat, pimintasak gaya man. Di pa tinagan ko papintasakon. Ay sus, matungpalan dya rapahap mo agparintumang dagiti agaram kan ka. Tati pa nagkunayo, kaya takdag itang agaram kanya. Ay sus, sigurado nga adudang agaram kan ka ading ko. Bak nang agwapo ti maibagay kanyak itan. No kay ni Pedro. Gwapo lang, ngam saan abak nang. Iso nga ekis itilista. Nagado tinabalbaliwan kini Baldang anya manong. Ngun nga ro, kaslasan mutan ani baldang day taragaway. Wen nga rod manong. Nakaraarte mutan. Pimintas nga minan kat. Kasano ngayon ngagbiag, no kasta mo tinagbalinan na. Oh my God, Pedro. Aday pakitakin ka. Nay, anya day ta, tata. Malagip mo jay puraw awan. Anang parasak ka datayaw, hindi namin sangal daw. Ha? Nay, iso mo day ta nakaparada di ta balay da Baldang. Si Mang Pagtang. Kaya't mo asawin tata, lugan na day ta? Daka mo yung kasla ka no artista, iti kapintas na siya. Ha? Nay, kasano na pasama day ta nga tata? Among Pedro, napanggayam nagparito kay. Anya? Anya nga tan nga iti langana ita. Nagpudaw pa'y ka ron. Ay sos. Katidamag ko, Pedro. Saan ka nung nagsidsida iti kumkumpurmay? Napili ka nun iti kang karin na. Anya? No saan mo kaya titinapa? Anya ay nga roti sida ang Baldang. Ay, baldang kala baldang. Vanessa kunakmat tinagan ko. Isu nga roti nakairwaman mi. Kan saan ka man anak arte? Kan nakapilpili. Tamarigrigat tayo laang. Maibagay nga rudmat dito'y beauty, deta sidaan at tinapa. Ay kat ibagay mo
Nagkuna ngamin, agastusam amin jay kwartam iti panagparitokem. Kanday tapuraw avan, nuag sida ka iti tinapa, agreklamo kan? Hay, awan karbangam nga agsao kanyak iti kasta. Taapay ko mga awan. Nagbaliw lang day talangam, binaliwam mo tan uray day taugalim? Apay, saan ang mabalin nga isublim man ninyo sigod asika baldang? Ay na, naragsaka kun no anyaman tinagbalinak ita manong. Jak kay atin asubyan yay sigod asya. Wala din ko, tanagadumot yung tagreklamo akaaruba. Tapay ko mga greklamo da. Imalas ka no ti ugalim. Nagbalin ka na suplada. Kunamla ka no na sino ka. Di mo mo't ka no amon ti mang respetar ti pada matao. Kasapulan pa'y ayaday ta ita a panawan. Nya ka ta pa nagsungsungbatin deta balda. Patinsamat ugalim. Kat imparitoke mo. Di mo nang nagtimbagak, Pedro. Guwapo kan baknang ti kayat ko apakiasawaan. Nangag ko, saan nakatulan? Kat, anyangay nga ruter aramidam dito sangwanak. Pumano ka na? Unay mo't ang makapadismayan day ta panagsasaom, baldang. Kat no inuy-uyaw nakmat ide. Apay, saan mo amalagip? Kaslad, adamot api mangit ka. Gapoy ti day tang ugalim. Anya! Baliwam day ta ugalim. Takitaan, pumintas ka. Kahit, lapanan na kayo ni baldang. Ay kat nagpamanila manin ah. Tapay. Diyak lamon no niya ti pagbalinan na. Nagparitoke manan. Agrup-rupan to nga ililina na. Ay kat, masapul ba't gaem nga agsubli-subli para iti maintenance na. Kwarta manan ano kasta. Isu nga rod day tati kunak. Anya laki tinayada ito inaramid ni baldang iti biyag na. Maysa adakkel akam mali a desisyon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Oh, anya pare David. Nalpasin ti kapas yaw. Kalkalpas na pare. Ay, nabambanugak. Ay, nalpas ko mo't tinalinisan niya bang kagaw. Mabalinak man ang ngagmula pare. Ayun na nga dyan lamisaan nyo dito roar pare. Ay, inyo na gana ni misis ko pare. Apay aya. Siga kit di mat damagang pailaan. Ne. Anya dito nakabulsa di tali ko ng pare. Ipakita man lang. Ah, kunak tumay. Ara. Sapay dua. Gasuman. Ingka kitilaan ng dyan lamisaan pare. Taaginom tamanay. Ay, wala pare. Ahagas ti bambanaw. Nagtagsanan dito'y alamisan. Apay tumang amin nga iyon. Unag ni bakit? Ah, Apay, an-anwam day talamisaan. ay, isublik pa lang di tarawar bakit? Dito'y na day tatapagbasbasahan lagi ti ubing. Apay nga irwar mo. Irwar ko nga road. Apay nga road. Basta irwar ko ah. Adan sa manan day ta kumparim ang mga awis kan ka nga ginuman niya. Di magas lang ni pare David. Adda manan awit na nga arak kapag sangwan nyo. Anya laki din na yan, di bakit? Isu nga ron ngayon nagkunay ta alamisaan. Tapno saan kayo nga ginom? Sa ita isublim manan. Iyon nagkunto mo lang. Saan ka kading agong uy. Adda nga umad. Ado na kita kurit tarupam. Isukot aka gurgurak na ita akumparim. Dakas ti impluensya na kan ka.
di sing sing niyayat ngayon daton ko biyag ko. Ay na, Oh, may lang din panagkanta pare. mayat mo basite na pare. Pare, itabi nga labas-labas dito abay ta. Upa day ta pare. Tarakan ni bakay. Tiliw mo ba? Ah, tapay nga eh. Nagkabi ka na. Iparachenta na ta, pulutanin ta. At dansa mo ni baka kulit ako kusina pare. Awan, di mo ayan nakita rin mo rita. Nakita na ta nga gininom. Ay way, napanmanan nakichismis na dyan dita kantina. Iso nga itatawan. Agluto tayo tipulo na ta. Sige, sige pare. Arigla daw. Di mo ko na ano umay kamot makichismis, mare. Ay saan mare, mapanak di tabalay dananang ko. Bagbaga aman mo't nilakay mo. Taapay mare, Kat no adamanan ni Jibalay me. anya, anya nga aramidin na ijay. Inawis naman ang anilakay kong aginumdan. Nubirbiro kag mare. Adda Jibalay me, adda awit na nga arak. Ay, mangibabain at talaga day tatao. Bagbagaam, tasaan na nga awis-awisan nilakay kong agbartak ah. Jacket ama ipada nilakay ko kinilakay mo amang Marta. Kalkalpas ko ang nagtaop iti bagas, apay aya. Anang, adda ka di sobra bagasyo. Tapay manan. Kasanong awan nilakay ko. Saan manan ang nagawid? Katidamag ko, makiin-inom manan. Awan bagas me. Naa, kano naglako kayo itinatangyaw? Wen, nanang, nagbiit ang naibos di naglakwan me. Tainyin inom amin nilakay ko. Ay, saus, mangirurumun day tatao. Naggagat mo ti kunak. Wen, nagagat nga trabaho, ngaminalumot nga agbartak. Ah, anya nga iti serbiti kinagagana, no kastamot amang bartak. Adapay kit din agrek-reklamo ako marik ah. Taaw-awisan ka no nilakay ko nilakay na nga aginumdang. Hoy, Pilimon, agriin ka man? Hoy! Nagluto kayo iti pulutan nga manok anya. Ah, ay di ka man nagpabasol dita. Anya saan? Kat no day tangay ulo, kan karay kay ti manok day taada iti manlokong asang sangun nyo. Eh, saan mo ta pinulutan namin ni pare David? Kasan na pulutanan na, kat kita man. Nakadumog apadam. Ni, nakaturog mo eh. Gapo iti bartek ni kumpare ka David ah. Oy, pare David. Pare, green ka. Awanan, saanan amariing. Pagturugan na ngay dayta. Okay, dito'y balayan ah. Awisong tumat ngamin. Saan na siya tinangawais? Isuti, may dito'y balay. Umay nakadanunan tano ije balay da nga uminom, tan ni bakit na. Awan pare, kapalag tagawan. Saan ka katiyaman na kang ganyak? Kahit makapagnaka dito tambak, pare. Oh, naglaka lang. Kahit saan kan nga itulog. Saanan ko na. Sige, sige. Magawid ako. Pare. Pagananat ka nga rada, pare. Sana ka na partag, pare. Bye-bye, pare. Sige, pare. Oh, apay nanang. Ay na, jay artek ng asawam. Nakita da kano anatin nag-ijay tambak. Ha? Gapoy te bartek na, saan ang makatakder. Ijay nan anaturaw. Ay, unay matanda dyan tao. Hala, ingkayaway. Wala nang, talagang awan babain na. Sige nanang tay nakiyaway.
pagdigosan nakit ka digdigos ka. Nagdigos ka iti pita. Apay, di mo maangot day tabagim? Na. Nabanglo ako mo da. Ang kakit din agdigos. Tano saan? Dito'y kanruar amaturong. Madi ba dati kasta bakit? Masyan ka kadigan niya ang asawa. Agbantayak analaing dito'y balay. No sumungsungad pa ilaang day di akong parim. Pagawidak kadagos. Unay kamot na ya. Di mo mararamidin day tayo tipada matawa. Bakit? Apay kumaasaan? Kat madigayam ti influensyanan ka. Man ano ko man, aginom kami. Kat lip-lip pasin mi mati trabaho may. Tila parpartsin nyo apulutan nyo. Manok ti karuba day jay. Saan aja tarakin ta? Anya amanok ti kaaruba. Kunam siguro no jak mabigbig ti sipit na niya. Bangking ti sipi na. Iso day jay manok ti karuba. Day ta ka ngamin timbati pa lang ni pare David mo jay ulo. No pinulutan na ko maamin, di awang ko maibidin siya. Awan ti aginom diti balay. Iso aray to ilang misahan na pagin inuman nyo, ibagkat ko manan ni Jonag. Ilan sakon, tapno saan mon ang mairwar. Baknang tayo kumaitan. Naipatarimaan tayo kumanday to'y balay. At damot kumalugan tayo no saan ka nga artek. Lalaki, di kito do-tudo. Bakit makuam tamatak? Ha? Mano atawon kan nga agtaltalon, David? Sipod bumarito ka. Iso nga mok tagtrabaho iti taltalon. Ang aging gaitang, kita man ti panagbiag tayo. Anya pa'y ayat sa pulang bakit? Kaya't kumat ati makaraman iti naginawa a panagbiag. Taysang antayo nga agkurkurang iti makan. Ay na mababain akong amapan umut-utang kininanang ko. Apay nga minamapan ko umutang kininanang mo. Kat nag-imot day dya bakit? Naglaing pangagsao. Kat sa dino kumangay ti pagutangak iti kanan tayo. Nagkatutita nga tersina. Napindak amin idan anagutangan, David. Mabainak pa yun alumabas, tadyak nakabaybayad iti utang ko. Kit papuskulam ati rupang bakit? Kastamot at talaga tagbiag. Pinuskulan ti rupa. Anya laki din. Paray! Yoo! Paray! Ay awan ni kumparim ditoy. Ada na pa na, Maray. Wan, adanapanan na. Ay, sayang. Awisik ko mga ginom kami. Saan mo man nga umay awis-awisan ni kumparing nga ginom si ka? Apay, bawalan, Maray. Ay sakti mangi parparet. Apay nga iparit mo. Ay basta iparit ko nga raw di so nga gawid kan. No kaya't mo ti aginom ka amay may sam. Sino ay nga tanda, ayabak nga kaduwak nga ginom. Turo man dito. Psst! Ni. Dajay. Dag sit kanyak. Pare David! Pare! Ay! Di na but gano sino ka man naman nagdakdagas ha. Sana ka mabutang ka. Siyak tayo ito'y paray. Iski ka man. Si ka magkami na sa paray. Kung na sino. Kaiso man. Nya, aginom ta ka. Kano naggapuwa ki balayaw. Hindi mo, misis mo tinakasarita. Kunana asaan ka kan nga aginom. Kuna na lang mo taday ta paray. Baray, no saan ta mabalin nga aginom iya balayaw. Pag inumantan nga Ay, sigaman paray. Amukon. Ije kalkalapaw kon paray. Ay, may mayat man na paray. Awan istorbo jay. Saan pa yan alpas nga mabalinin na pag inumanta? Minta nga rin paray. Amukon no apay nga imay ka dito'y balay.
Amo yun, nanang. Wan, awan manen ka ninyo. Wan nga rod, nanang. Ay na, bagbagaam di asawam. Di na kumat natadengdenggan. Anya ngay mati kanan mikin ni tatang yo. No dawat-dawatin nyo mati bagas may. Ay nanang, mababae na katalagan. Ibagam iti asawam nga artek. Nga isardeng nan ti aginom. Tapnusan kayaw nga agregat pay. Birbiro kak manngatan iti dayja at tao. Kumare, papanam? Ay namare, birbiro kak nilakay ko. Adda ka diti tabalay yo. Ay, agpadpadatan ng agbirbiro. Ah? Awan mo't nilakay mo? Diyak ang mga rin no sa dino tinapanan na. Ay na, amang no inawis manin nilakay ko Nilaptak kami nilakay ko sumurot kinilakay mo. Kadne, panagkunak, nagsinarak da. Ay na, pang biro kan tangay kadakwada, mare. Abay nga pare, puro matindi makita ta. Wan nga rod, pare. Mas dawa mo. Ada lawag pare. Makitkitam day ta lawag. Ay, wan pare. Anya nga tate kaya nasa undata. Agin inom talang ita adatan dito. Ay, pare. Langit sa matin dito ayanta. Abay nga data dito pare. Kaya nakadiasawin na nataytan. Ay, saan ko mamuna, pare? Nagbabasit pa ito kita anak ko. Pagpadatan na pare. Saan ta ba yung mabari na bata, pare? Saan pa eh? Ay, isublida kami jay lubong, dagiti nabiyag. Ay, lakay ko, apaya natay kamutin. Saan pa yan ay patarimaan di balay? Kan saan tayo pa yan nakasaka? Bakit? Natay asasawa, Mike! Ha? Si bibiyag ka lakay? Una kuno ijay kami langit kin kumpare. Kaya't mo asawan? Natay kayo at talaga? Bakit? Agbarbali ba ka? Isarting ko na gano'n. Milagro! Diyak pa kayo timotay, bakit? Diyak pa kayo timapanin sa langit, bakit? Ay nadyak man amo, kumare. Kalpasan anaginom nila kay ko kani kumpare iti kalkalapaw mi. Nagkarimot din asaan nga aginom. Kastamot anila kay ko kumare. Apay nga ta? Saan ka namas daaw, mare? Agragsak takit di, ta nagbalbaliwan dagiti asawa ta. Siguro ada nakita da nga anghel. Jak man amo, ta saan damot akayat nga ibaga no anya di nakita da. Ay, naksayanan ti mamartak dito yung lugar tayo kumare. Ay, testingak man gayam nila kay ko, no talaga mo't laeng ang nagbalbaliwan. Bakit? Naisaganam ka din, yung balunak, yung banggag. Ne, damot arak ang nakaparabog dito lamisahan. At dapat baso nan. Ne. Kanya nga dito yung nakaluluban dito. Kita mo. Ah. He. Adobo mo't akar ni ti manok. Ne. Kanya ti kaya't nasa unday ito. Hinikanak nga ta ni bakit ko iti arak nga inumag. Kan pulutan. Nagmayatan na kastoy. Ay,
Kaslaon pa'y tao dito balay Nagsingpitan ni bakit ko. Naimbat tiyanak iti arak nga inumak. Nas ka ng panak iti taltalon. Aginumak man, uno saan. Hanya nga itabed. Agpanunot ka na. Manumot ten abulan asaan ka nakaramraman iti arak. Mapanak iti niya bangkag. Alahag da ito'y karne ti manok tabalunag. Ito arak. May bayakon dito, ibatik. Diyakon kaya to, subyanan ti bisyo pinanawak. Ayan lang nga, pagbalunak. O, lakay, anya ti birbiro kam? Pagbalunak man bakit tamapanakon di bangkag? Saan ka nga aginom? Kuno yung gatangan ka itiarak. Oho, sayang lang ti kwarta. Nagkunakin ka nga ginumak. Insarting kung dahil bisyo ka. Ay, kit nasaya at ano kasta? Bakit? Tistingin nak siguro niya. Nadlaw mo? Anya lalaki din na niya bakit? Kahit ko mabaliwan ti biyag tayong. Iso nga isardeng kong ti ginom. Unak lang aruking ka, balbaliwa kang ba? Ay, kit pumaknang tayon iti mabit, no kasta na kay. Makaurnong tan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Nakamanukan na nagsubli-subli nga imay si Macdo dito'y gripo may arsing. Apay, di ka mabambannog. Ay na, nabambannog akong anana. Nagsakitan to'y bukot kan sikat ko. Ang kasapulan asyak at isumakdo. Tawan mo't sabali ang maibaon ko. Day takot tirigat na, no adday jay balasiw tao ti asawam. Wen nga rod nana, awan pa'y mang tarimaan ijay aglat-latin agripo mi. Apay, saan pa'y analpas ti kontrata nila kay mo ijay abroad. Pagaw-awid nga roden nana, ta nagbasit mo ti paw-paw it na akwart nami. Saan pa'y nga umanay kada kami nga agina? Nay, apay nga ay. Pagaw-awid akon, ta dito'y langan ngagtrabaho. Ay, nasaysaya at pay, tada kadwam amang padakal kadagiti mga anak yaw. Wen nga rod nana. Sige, mapana kong taado pa'y ti innawak. Ay, pukawa ka pukaw dito balayo. Arsing nga arsing, awan mat sumangpat. Napan ka matgayam si Macdo. Ay, nagadayo tinakisakduang. Apay, saan pa yung natarimaan day tagripo yo? Nagngina mo ti pagpatarimaan. 20,000 kanu kunada. Noda ko man nila kay mo. Isun ti mang tarimaan, dilibre ko ma. Kanuplamer ti trabaho na iti abroad. Eksakto kumaan niya. Nabaybayagan nga ibagbagak nga agpaw iti pagpatarimaan ko. Ngam aging gaita dandanin malpas ti kontrata na. Saan pa'y amakapawit? Ay, umanay lang nga igatang mi iti kanon mi jay ipaw-pawit na. Kasan no? Kano sa bali kami dararamida na iti abroad. Anya? Anya sa bali? Amom, dahito kat nadamag ko kadagiti padak abaklos, dagiti baklitas, di taig-igid. Ha? Anya day taan na damag mo? Kat no adda ka no gayam chicks na ijay. Nilakay ko? Adda babae na ijay abroad? Mismo. Amom ka no tila nga day jay babae na? Napo daw, ati dog tibuok na, kan, ubing kanupay. Ha? Pagawida kon at talaga. Isumulagayam abasit ti ipaw-paw it na akwarta. No may pasa da kanyak di picture na, umayak to at dagos. Ipakitak to di picture di babae.
Ha? Ipakita ken katapno mamati ka. Awan ngamin cellphone ko kat. Awan mat ngamin maigatang ko. Ay na, masya ken kata permiti pa nagririgat mo. Makitkitam. Katanya ngay, inal daw da ka ang makita di da parlor. Sikati aglaba, sikati agluto, sika aminan, sikati aginaw, sikapit agdalos, kan sikapay ti sumakto. Ay najak tupay makasagaysayan. No, danto kwartam, umay ka lang di da parlor, ha? Taon na tagto day ta kuso-kuso abuok mo, ha? Well, Smile! oh, anya day tararamidam, honey. Kat ag-picture ta tapno i-post ko iti Facebook ko. Kunak matenken ka. Saan nak amabali na picture-picturen? Sa amon to i-post iti Facebook mo. Ay sus, delikado. Makita ni bakat ko. Danag mun aya. Saan ko a friend ni bakat mo iti Facebook? Uray pa'y ah. Ala umay kakit din. Apay aya madanagan ka. Kat adda ka dito'y adayo a lugar. Apay aya kabutang mo ni misis mo. Oh, kumita kan adito'y camera. Arako penak tapno ado ti ag-like kan ag-comment. Ay na, punay mo tanday ito'y kuko ti sakam. Ay, kasla kakalkali alaya. Nagrugit lang nga rudan tadapan mo. Ay sus, napuno pa iti pitak ti unag ti kukom. Ay, ano sa mapedicure tagbayad akbay. Talo ka so tirumbang nga ibayad mo kanyak tani. Makita mat. Pero nga kalinduosan ako namang pedicure dito sakam. Itaakla ang ngamin manan ang nagpalinis iti kukaw. Ay, mabit lang nana. Tada na-receive ko at text. Ang basaak di ita. Ay! Kunakon kat. Pudno ti atap ko. Nandiyan ay takit kita dita cellphone mo. Jay babae ni Joey. Ni Joey. Jay asawa ni Arsene nga day jay Brown. Mismo, nana. Oo. Kita ti send da kanya ka picture da dua. Ay, iya sidang mo man tadyak makita. Aday tao. Kita mo analaing. Iso da ito jay chicks ni Joey. When? Dahil na po daw a babae ang nakaarakop kan kuwana. Ay, kaasimot ni Arsene. Pudno gayam jay agwarwaras dito'y lugar tayaw. Nga da babae na ijay Brown. Oh, namati kan? Siyak, namati ako na talaga. Awa na pulos pa nagduwaduak nga agbababae ti at aramidan na ijay abroad daya Joey. Tiyak matunay makita day ta picture nga ipagpakitam kanya. Kasano makitam, kitagtagtagtag matentiluam. Di mo la kumaympakpakita kanya, count. Apay ngay, adyak ipakitakan ka. Katnaskan lang mata makitam. Iso pagawid naman nila kay mo. Talaga pagawid kung tiyawanan ba'y na lalaki? Juan, dito ilangan nga trabaho. Isumat lagayam abasit lang ti pawpawit na kwarta. Tagayam at dagas-gastusan na chicks na iya Brown. Tidagas na. Ang mga nusaan laday dati chicks na. Kaya't masawan, aduda pa eh. Posible akasta. Ay, pagawidak at talagang day dya lalaki a babae raw. Sige, agsubli ako ni parlor ko. Tani, adan ti customer ko agwapo. Ay, inapukisan.
Imayak lang dito balay nyo. Tapos na ipakita ko dito at picture nila kay mo. Kan jay chicks na. Ay, kunakon kat. Puti customer ko ita. Umayak man nagpapukis. Mano ti papukis itan. 150. 150. Nagnginan. Kano 50 lang ide. Ah, idi 19 kopong-kopong pay dahit apresyo. Ay na, nabayag kan samat kami na natin nagpapukis. Iso adimon amo ti presyo ti pukis ita. 150 kat basit lang matigis sayam dito yung buhok ko Basit lang ako nam. Kat no nagatidogan na ita buok mo Kasla terorista. Inayon pa dito nagpusko ala barbas mo. Ay sas, terorista ka na talaga. Sige, pukisan na kon. Plus 100. No barbasan ka pa Nagnginan ti singer mo. Nalaka lang day jay. O sige, agtungaw kan tap no malpasan tani. At dapat customer ko matamdama. Ay, nakita ka mo ta naggapo dita balay da kumpare ka Joey. Ay wan, tanapanak na kinistorya kini Arsing. Katanya nga ti madamag. Ay, pagawidan na nila kay na. Ni kumpare ka Joey? Agawi din? Apay, nalpas na ti kontrata na. Saan pa'y ng pagawidan na ang tagbababae, ijay abroad. Anya, taraking amin kay tapadak. Dayta ati malalaki. Anya ti kunam bakit? Tulang ka kadila kay. Kunak, agawid kan tamasakita. Agsakit ka. Gadno kaslasaan ka mat nga agsakit. Pagkuna ang magdandani akon matay. Nagtangsit matlat ti panagsasaong. Kaskala ko middle dito cellphone. Agsakita kunak. Iso anas kan nga agawid kan. Pagawidan naklatan? Katwa na, agawid ka itan. Kasano nga ije kontrata. Kayat mo makita nakpay asibibyak kuno sa anon. Ay bakit? Saan ka mat nga agsaw iti kasta? Iso nga agawid kan tamakita nakpay anabyak. Ne, kilaat mat nga da sakit mon. Apay, saan na mabalin nga aggurigor kalaeng? Wano aguyek kalaeng? Matayak nga ruden gapo iti sakit ko. Apay nga ibagam agurigur laang. Matayak ko! Iso nga agawid kan! Honey, asino ngayon ti agbayad dito yung apartment na no agawid kan iti Pilipinas? Agsubliak matlaeng, hani. Apay niya may anas kan pa nga awidam da nga asawam abakbak katan. Matay ka nung aruden. Anya, mapan ka makipamunpon? Ne, saan mat agsaksakit pa'y laeng. Ay, kunak ano makipamunpon kan? Saan? Mala, di ka madanagan. Sublianan ka. Wan takasano ak ngayon no saan ka nga agsubli? Asino ti gumatang iti kanak? Kan agbayad iti apartment no panawan na kon. Saan ka abaybayan? Agsubliak. Kat no agsublikan, saan kan nga agaw awid? Natay tumot tanday jay bakbakitan nga asawam. Apay pila ang agawid ka, kat adahak mo't ditoy. Ubi nga, kan na bang bangluak? Ay na, si Mang Putin ti asawak a babaero. Arakupan ka man lakay. Ne. Anya ti kunam? Ha? Arakupan ka ko na. Ay, sus. Anda. Unay matipay udmon, Arsing. Nagdigos kan samat iti suka. Iso ka di asaan akayat nga arakupan. Taagat sukat ipayud ko. Kat nagadugayam tinaramid ko dito'y balay. Agasam nga itasyak amin. Naglaba, nagluto, naglinis. Si Macdo, siyak amin, lakay.
Apay akasla saan ka naragsak anagawin, ah? Kunak man no kunam masakit ka. Kahit masakitak mo't talaga. Ha? Imbagampay adandanikan matay. Panagrik naklaang adandani akon matay. Tanagado ti marikrik nakasakit ko. Oh. Nagsakit to'y sikit ko, gapo iti kataratrabaho. Nasakit to'y ulok, gapo iti kapapanunot ko ken ka ijay abroad. Apay ngamin ayaanas kan apanunutan nak. Kahit adagayam chicks mo ijay, salbag ka! No, chicks mo't nga ibagpagam dita. Adda impakita da kanyak a picture yu ijay chicks mo. Napu daw ken long hair. Kayim ko lang dayay. Gayem mo, kat kastaunay ti panangarakop na ken ka. Patpatsym tumat ngamin ti ibagbagada kita kaaruba at musa. Manula ang ti pawit mo iti binulan ka ta kami. At least, adamay pawit ko. Kurang ah, tagdagayam sa bali pa'y agas-gastusam ijay abroad. Ipapilit mong tumat ti kayat mo. Ay saan kan ngagsubli ijay abroad? Anya? Ne, apaya saan? Dito'y kalaangan Pilipinas. Sana mabalin. Sana nga manugot. Ay nalakay, di ka madanagan. Pagbalinan ka asikat, dito'y lugar tayo. Anya? Sikat? Nalawag, tinangag mo lakay. Pagbalinan ka asikat. Parjo si mangput ka magaya man. Wan pare, pinagawid nak ni bakit ko. Kunanan tumat ngamin nga agsakit, kat dandanin matay. Iso ang nagawid ka. Namati ka mo. Kaya nagpigsa ni bago mo. Amang baray, minalam ko ang makita mapansumak daw. Ada susuon na atimba. Napunno iti danom. Sa bali pa awit na awit na atimba. Napunno pa iti danom. Napigsa ni bakit ko niya. Inton kwan, malabsak nga glablaban ita likod ti balay mo. Sana malagto ti kabalyo ti lalabaan na siya. Dayta ati misis. Kita niya kita ramidam nito lugar tayo paray. Tanagawid ka mo ta di na oras. Kunamot ni misis ko, nga ramidan na kano asikat. Sikat. Dimpay kaya tayo ta. Sikat ko naman. Madandanaga nak nga rod pare. Diyak amo na niya ti kayat nasa wanday tanga imbaga na asikat. Apay kumamadanagan ka. Basta amom nga wandagas nga raramidam. Relax ka lang pare. Joey! Joey! Umay ka man dito! Umayon! Awan danum apulos. Ne. Kat. Apay no awan? Ay kating ka sumakdo ah. Nyalagit din ni bakit ko ya. Kasang sangpet ko lang iti kalman manipo di abroad. Ibabaon na kon. Kahit alangan mo't asyak ti baon mo amapan sumakdaw. Kunakin kang aramiden ka asikat. Kaday tuyen tirugina. Ay, simbang putkan duway. Wana na. Kahit sikan isumakdaw. Wana na. Jak pa'y ngamin na tarimaan di gripo mi. Iso ang makisakdo ak pa'y laang dito'y gripo yo ah. Ay, kasumakdo ka laang ah. Ang mapay ngay, tanagbabasit mo't atimba na kita isakdaw. Ah. Babasit pa'y dagito'y nana. Nung amin ni Arsing ti sumakdaw, nagdadakkel dagiti timba nga isaksakdo na, pasaray asiwan na pa'y ano da duma. Ah. Ne. Nagpigsan ni bakit kuno kasta. Ay, wan, kasla Herkulasa ni bakit mo. Nagpigsa. Ita nakasakdukan. Ingkan aglinis kalpasan na, agluto ka. Ni. Nagadumatan ti ipaparamid mo kanyak bakit. Nalipatam ka din, jay kunakken ka, ngaramiden ka asikat.
Anyaya ti kaya tasawon day ta ibagbaga masikat. Kastoy ne, denggam. Sikat aglaba, sikat agluto, sikat aginaw, sikat aglinis, Ne. ken sikat sumakdo. Ada reklamaw? Anya lakit din bakit? Under nagmadlauna yan. Ay, Jack kaya ti sumikat. Nagom-oo maka nagbababae ijay abroad. Iso nga ita taadakan dito'y Pilipinas. Ago makamit ngagbalin asikat. Nalawag! Kanya lagi din narsing, tanagri ka ta sagay-sayan na tibok mo. Ay, itan sa lang nga masagay-say matiman. Una, nung amin makariingak iti bigat, bumangon naklatan, saan akon ang makapagsagaysay tadyak masangong. Anya ti kayat mo. Unatak, wano kulutak ti buok mo. Kita umot di pagpintasa, tapno saan nga agbirok iti sabali nila kay ko. Ay, wanan niya. Manikuran kan pedikuran ka pa'y. Una, adamot nila kay kun nga agtrabaho di tabalay. Saan akon nga aginaw kin aglaba. Isumat gaya mapinaawid mo nila kay mo. Una, sikat nila kay ko naman. Anya lagi din ang misis na di customer ko ita. Nagturan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.